Nilang mangga guys, kinawat sa Garcia Park. Wala ikaw sa bako ha. Joke bitaw. Lagi kan. Mo nang pinon. Okay guys. Ay guys, isa na ka mangga. Kinalamian giginamos. Kaya mo guys, inatog. Nagamas og manggang hilaw. Unsa guys, magtaningan mo si dag-usa pag si manat kanon. Matang pagkakita na guys kay gitubod di ka laway Ginoo ko. Ginoo ko. Tinuod jud guys. Bibitan mo guys. Nakaon jud na guys, itan ra katong lamian ning ginamos nga mangga. Nga asukar na guys gibutang. Na guys. Tagay ko lang guys, gitubod pa ang lamian jud guys. Tinuod jud ko na makak. Sige, okay, pakano na lang ka na ho. Kani siya guys. One week na ninaho niya. Gahapon na ninaho ga-ferment niya. Nakakita mo ng isa. Ingon siya guys, hindi ko ni sa tagaan kawato na isang gitago silang country. Isang gitago na to guys sang lipatan diyan kawaton kay kami ay kangen. Grabe pagtanaw na guys. Gutuang laway. Mango, karo pagkahapon. Tanawa guys. Gilistas kalendar. Oh, ini ka 22 tanaw ko. 22 pa rin kanon. Hallelujah. Kana na naman makay magkuan. Karon ko lang 22, 16. Kana na naman magkuan. Kana ko na sa 22 pa. Gilistas sa kalendar. Masa 16 mo ron guys, gahapon. Matanggan ning to, sugang laway. Oy, paita pa ning tiguanga. Pag una na akong simot makay kuan, baho siya ang ano. Lamiam din ning ginamos nga mangga guys. Asukar hadi asin. Ato nang asin kay makindit. Ay, nagwang sapit doktor. Adlo ka barang masakit guys. Wa ba ko katilo mo tino ko. Tilaw nang gugalangga. Idara. Lami no. Nga buang. Na? Guys, hindi nga. Lami agpunon ni ra. Kanay punon ba ni gamay ra man good guys. Kinuha ra mo na nilang mangga guys. Kinawat sa Garcia Park. Wala ikaw sa bako ha. Joke bitaw. Lagi kan. Mo nang pinon. Liday guys, ingani. Nag-hike mo sa Garcia Park ni Muwa ang amiga. Nang may mangga nataga guys. Di ang gipunit mo din sa giasin. Ayaw isang gigamos ug sukar. Ay, ako para maat. Kuan need to try ferment kay kung imakuan. Nang aslum-aslum pa manggod. Aslum pa. Lami og mapuno ni guys, mabuog sa kakaon. Di naman tamison guys kay delikado diabetic may problema. Dili na butang dili siya butangan og tubig kay mapano. Delikado og asin kay makayuti ay. Ug palabi po ta tamis. Ang diabetic guys. Di ko naman pinang di asin sagol. Di man Lagi, pero ano mga tamis po? Minor-minori po nagasukar. Ang sarap ito niya. Porma, gikan porma may nanguan mi guys. Pila may naipaklan sa ito. Nagkakaon din po kagbuga. Kuan. Kaning fried chicken. Ay, ganga. Uy! Patilawan na to tadali. Ipaningat ko guys. Ansa? Patilawan? Isa guys, kaya isa ko nang ipatilaw. Guys, sige ko ganjo ang mga jo. Tagain taon tiguan. Kani taka na jud ni. Uy, taka ang ilak. Ayo pakita. Okay. Wow. Asum pa no. Ang malagay mo guys no. Ikaw ka na ka. Wa mo tayo. Mango candy ang lasa. Lami no? Lami siya. Sa kapaningat ko ay. Nga kanay pa jud nga mangga kay ang kani nga mangga kan bitaw ang iyang liso kay mabuak bitaw. Nang dabong pa? Guys, tinadi mo kung mukha ang mangga kaaslam. Pero nikaan ko ni kaya nabi nga. Ano naman guys nga naglutubod man ang laway yan ha. Masami pa jud ko Imbis isang simana pa niya kanon. Karon na duha adlaw kaduha ya maka ayha pa. Ay ikaduhang adlaw nakaon ra jud kay wala nakaantos. Ani man good guys. Rate my outfit. Langga na guys ha. Silangga na guys. Dugay pa. Asam-asam siya na, bro, candy. Hmm.
Maura to guys. Daghang salamat. Guys, awitan mo guys. Ang isang inasin nga mangga nilangga na ha. Isang gitaguan sa ilang katre guys ari. Arong di makitaan. Oh no. Saan guys nga naikag manjid ko. Lami jid pud guys kaadyo ang isang mangga. Lami jid ning mangga nga gi asin basil gi asukar. Kana bang murag ginamos nga na. Pero asukar lang gibutang. Nahurot na lang ka? Di ako gibutang kay baka na. Jeng ipatilaw day sa uban. Butan ba na ang langga guys eh. Okay guys, daghang salamat. Mag food tasting pag gabi. Ay, mag food tasting pa day sila guys. Okay guys, ani ang karon si Mami. Silang ga na nga. Ngit-ngit man. Yung ina, ang ina niyo, mga ina. Ang ina nyo. Idang ipatis food tasting ning kuan guys. Mangga ni jang ina. Kuya Ek. Kinawilong kay unsay imong ikay sulti anang idang gihimo nga mangga nga murag inasin nga asukal ang gigamit. Unsay imong gikasulti karon? Palihog lang sa pagtubag ni Marilong Bulanon. Okay guys kuno. Okay na okay talaga. Yes. Kapasar na guys, kapasar makadawat yung trophy ane. Si Ina. Yeah, yes. Okay, sunod na po guys. Imon. Tilawi sa ning hinimo ni manang ina nimo. Mangga. Oh, tilawi sa dali na long. Kamutin pa ni jarang ka arti. Okay. Sa imo kasulti. Ay, dili oy lami. Jama-jama kan. Lami. Lami ko guys. Kang gidaot ang kang ina. Okay, ikaw love you. Ali na. Si Mama Eding na lang. Ato Mama Eding. Ayo, Okay. Di anak ko guys sa sud. Sa nagdujan ng bata guys. Say bata to ah. Sige, tete. Guys, nga isang tilawan ni Mama Eding. Hoy, piya ayaw. Tilawi ma. Okay, Mama Eding, tilawi ang hinimo ni langga na ha. Saan mong ikasulti? Ito na lami. Wow, lami di ay kapasar ka langga. Amerika. Okay, Sophia. Yes. Lami dai, lami eh. Wow, maghimo ta nagdaghan langga. Isa ka tapirwir ba punon to. Mga hot joke lang. Mga hot. Dali. Okay. Salamat lang ko sa mga Hi guys, ug maora to. Anak atilaw mi sa mangga ni langga ngarang jeng kalami. Unja guys. Palihog ko sa pag-subscribe sa channel ni Marilong Bulanon. Daghang salamat ug happy Fiesta Virgen sa Barangay. Daghang salamat ug God bless and God bless us all. Better.